Hello guys! Update na mo sa among kanding. Hello Mimi! How are you? Kadagko na prebuyag. Then awa guys, mo ni ang katong itoy, katong bagong gianak. Then karon, ang duha na gyud nagbarog-barog na. Hi Mimi! Tan-aw siya nako. Hi! Kaon kag kumpay? Prebuyag na lagi kami mi kamon duha. In fairness ha, kay katong baguhay kang gianak gud, ang katong usa gud guys, asa man gud to atni eh. Kani baka to siya or katong usa. Kay nagsigig lubog din hang dapita. And then karon nakita na gid nako nga nagsige siya dagan-dagan. Nagduwa kauban si ihang igsoon. Hello Mimi. Darang inahan guys oh. Hi. Oops, dili manungay ha. A few moments later. Mimi, igutom mo. Tambugan tamong kumpay ha. Hello guys, magkuha ko og kumpay diri sa sako. Og ako ihatag sa kanding. Kay actually, gigutom na gini sila. Hoy. Magpaihaw ka chicken. So nangaon na silang sugod. Ayan. Punan pa dyan nato. Kaon na silang sagbot, guys. Tuway-tuway. Dito, may. Kaon dito. Waka gutom? Ito, kaon dito, kaon. Dara pagid, oh. Tilukan ninyo, ha? Kamu itoy. Nice sunoy. Nice sunoy si Papa Dre, guys. Ang maldito namong sunoy. Tuktugaok! Hello! Hello, my dear! Oh my God! Ang itoy, oh. Ka-cute, oy! Buyag! Cute kaayo. Hey guys, mo na update sa among kanding. So karon nangaon sila kumpay, so cute kaayo, pero buyag no. So malipay lang pug ko ba nga kusog sila mga og kumpay guys. So diri lang ko ta mga akong vlog. Thank you for watching guys and goodbye.